kung sa ba ang gidawat sa usa ka tawo, espiritu ba sa kamatuoran o espiritu ba sa kasaypanan? Ang unang Juan Kapitulo 4 versikulo 6. Gihatagan sa kagahom sa Ginoo. O dili na kay ato ang kagahom, kundi gikan gyud sa Ginoo, gikan sa langit. Grasya gikan sa langit. Kaya ang tanang maayong gasa nga gihatag ani kanato karon sumala sa Santiago. Og nga igsuon ni Jesus. Santiago Kapitulo ng versikulo 17. Ang tanang maayong hatag ug ang tanang hingpit nga gasa nagagikan sa kaitasan. Gikan sa amahan sa mga kanyag. Kang kinsa walay pagkausap nilandong gumikan sa pagkabalhin. Ang tanang maayong gasa nga gikan sa langit, gikan gyud sa Dios. Ang atong buhing Dios mo ay naghatag kanato kini. Sama sa Juan Kapitulo 3 versikulo 27. So pagkakaroon, atong nabasahon ng tema karon nagkahatag sa Espiritu Santo sa Ginoo. Sumala diha sa Juan Kapitulo 6 versikulo 25 hangtod 59 murag ka daghan. Kining mga timahan, kaning maong mga tapika atong naning naisaran. Pero dili ko motuo nga dili ko jab. Wala jabon ta sa makatunan gikan sa basahona. Naado na siya. So aton balikon pag-usab ang pulong sa Ginoo. Jesus ang tinapay nga naghatag og kinabuhi. Og sa nakita kanila siya dito sa pikas nga daplin sa lanaw, sila mayroong kaniya, Rabay, kano sa ka pa man mahiabot dinhi? Og si Jesus mitubag kanila. Sa pagkatinood, magayon ako kaninyo. Nga kamo nakita ka nako, dili tungod kay kamo nakakita sa mga milagro. Kundi tungod kay kamo nakakaunman og nangabusog sa tinapay. Unsa may dugto sa butan? Nagdagan mga tao kaniadto, mga katawhan nga gisultihan nila sa atong Ginoo. Tungod kay sa mga milagro nga inyong nakita. Sa versikulo 39, kinsa ang nagapangita og milagro? Kinsa? Kaniadto, dunay tao nga nagpangita. Gusto gud na makakita sa milagro nga gikan sa langit. Nga buhaton unta sa Ginoo. Sige daw aton nabasahon ng Mateo 12, 39. 38. Sugdan nato sa 38. Unya diay mga eskriba ug mga Parisiyo nga mingon kaniya. Magtutudlo. Gusto unta kami matan-og ilhanan gikan kanimo. Mao bina diretso kita sa mga Parisiyo ug mga eskriba. Apan kanila mitubag siya nga naging. Mitubag ang Ginoo, sa gikan sa Ginoo. Basta kaliwatan nga dautan ug mananapaw, mangita kayo og ilhanan. Unya mangita pa tag ilhanan. Manay kun say ihatag ka nato sa Ginoo. Tama na siya. Ayaw na pagpangita o dagko pa. Tinuod na siya igsuon. Kaya nga naman, base kong ingnalan kaliwatan at mananapaw na. Pero, kung mutuo lang pa sa gamayng butang, sama sa pagtuo ni Filipe, sa Juan Kapitulo 6, sa dili pag-isulti sa atong Ginoo, sa diya nga mawala na siya pagsulti, may tinuod sa tinuod nga kinabuhi, tinuod nga dalan, tinuod nga kamatuoran, nga mawala ang atong Ginoong Jesucristo. Nagsulti ng daan ang atong Ginoo. Juan 14, versikulo 8. Og si Filipe niingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan. Og igo na kanamo. Si Jesus niingon kaniya, hatugay ko ng pagiguban kaninyo og wala ka pa di ay makaila kanako, Filipe. Ang nakakita kanako, nakakita sa amahan. Naon sa bang miingon man ikaw, ipakita kanamo ang amahan. Ano mapitaw si Filipe? So, no, ilabi na sa atong langit ng aman na si Ginoong Jesucristo. No? So, salamat din sa paghatag og higayon, no? O sa atong Ginoo. So, atong tema mo ang Jesus ang dinapay nga naghatag og kinabuhi. So, nindot kayo ni mga igsoon. Nganong atong natima man gini,
Kay mao gini ang gimando sa Espiritu Santo para mao ay atong pasidunggan. No? So mao gini mga igsoon nga atong nadungog sa atong ministro nga ibasa, no? Dagang kayo ang mga pulong. So dapat ato gayud katong nga tandaan, no? Nga magpabilin sa matagusa sa atong mga kasing-kasing. Kay kining mga pulong mao ning mahatag og kinabuhi sa ato mga igsoon sa pag-abot sa panahon. No? O atong basahon ang 1 size 27 Dre na bro, no? 27. Ayaw ninyo pagagoy ang galanon nga mawagtang ra. No? So nagtudlong pulong nga dili daw nato nga pagaguan pagayo ang mga galanon nga mawagtang ra. Halimbawa na lang, pagabot sa adlaw nga ipapaulay nga mo'y pagpakabalaan nga gihatag sa Dios sa aton. No? Mao kini mga igsoon nga si Jesus ang tinapay nga naghatag og kinabuhi. Kay tungod kay kining mga pulong nga propesya diri sa pulong sa Ginoo, mao ning maghatag og kinabuhi kining maong pulong. Sumala sa 1:11 sa sinugdamon ng pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. No, walay lain, di ba gibutang diri si Jesus ang tinapay? Walay lain, ang pulong mao gyapon si Jesus. Mao ning maghatag og kinabuhi kanatong tanan. No? Atong balikon, ayaw ninyo pagaguhi ang galanon nga mawagtang ra. Kundili mao'y nooy haguhi ninyo kanang galanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing dayon. Nga igahatag kaninyo sa anak sa tawo. Oh, kinsa man ang naghatag kini kanato, kundili walay lain kundili among atong Ginoo. Mao gani nga mga igsoon nga ang pulong, no? Kay daghan mga tao nga wala mutuo kung sa una wala ta mutuo karon nagtuo na ta. No? Kay sa una sa panahon ni Moises ang Exodo 6 versikulo 4 na, no? Katong nagpaulan sa mana. Kay daghan ang mga tao kaniadto nga wala mutuo. Mao na nga gipistingan sila sa Ginoo kung dinggid sila asta. Kay ang kasuguan sa Ginoo gusto sa Ginoo masundon sa gusto sa Ginoo nga sundon ang pulong sa Ginoo. Mao pod na karon mga igsoon nga nagpakatao ang atong Ginoo para kita mahimong mga anak sa Dios o maluwas, no? Atong basahon. Kay ang Dios nga aman gikapadayag siya nga tinuod. No? Sumala sa pulong Kolosas 3:1, ato lang basahon ng igsoon, idugang nato ni. Kolosas. Kung ugaling gibanaw man kamo ubang kang Kristo, naan pangitaan ninyo ang mga butanga ana sa itaas, diin ana si Kristo nga nagalingkod sa tuo sa Dios. Dos. Ito mong ang inyong mga nuna diha sa mga butang nga ana sa itaas o dili sa mga butang dinhi sa yuta. Atong Ginoo nga naa sa itaas. Mao na nga mga igsoon, kung sa matagadlaw kung asa man ta mayabot, dapat naa sa atong nuna o kasing-kasing ang atong Ginoo. No, sa dili nato limutan. Kung pag-abot sa panahon sa adlaw nga ipapulay, ato gyud sa nga dili nato pagingon nga ingon nga sunod adlaw lang kung musimba, sunod adlaw lang ko kay busy pa ko. Dili mga igsoon, kun dili ato gayud nga himuon, no? Himuon nato kung natay panahon sa paglagaw, kung natay panahon nga muadto sa kung asa mang dapita, dapat hatagan po nato panahon ang atong Ginoo, no? Aga. So salamat sa Ginoo mga igsoon nga para kita diri kumbaga daw medyo damo kita subong, no? O damo gid, no? So damo man salamat no, sa inyo presensya nga galingon ato nga una-una diri sa pulong sa Dios, no? Kay ari pulong sa Dios amo ni siya ang kumbaga nagahatag sa aton isang kinabuhi. Ano ang Ginoo? Muna nga ang Dios hindi naton
tikalan o hindi naton ang Dios kumbaga matunto, no? Kaya anong gihambali diri sa pulong sa Ginoo diri sa 1 Pedro 3, kaya ang mga mata sa Dios nagasugong ngadto sa mga tawo nga nagabuhat og matarong, pero ang iya nga mga mata dito sa mga tawo nga nagabuhat og dautan ang iya nga nawong, no? So muna nga bisan diin na pa magtago, hindi kita makaikyas sa Ginoo. Kaya bisan ang aton nga mga buhok kaya sa Dios isipon. Muna nga wala ta sang lusot. Muna nga angayan nagid para sa Ginoo nga ihatag naton ang pagpasidungog sa iya. Angayan nagid nga ang Dios aton nga respetuhon. No, sulat na sa Pedro. Katahaan ninyo ang Dios diha sa inyong kaugalingon. No? Katahaan naton ang Ginoo, respetuhon naton ang Ginoo. No? Pinaagi sa ano? Pinaagi sa pagpaminaw naton sa pulong sa Dios. Isa na siya kapag respeto sa Ginoo, ang pagpamati, pagpatalinghog, kag pagsalig sa pulong sa Dios. Isa na siya nga ginarespeto naton ang Dios. Ginahatagan naton siya sang importansya. Pero kung sila nga ibaliwala naton ang pulong sa Ginoo, sama lang nga ginabaliwala naton ang Dios, no? Unya, kung wala ang Diyos aton nga kinabuhi, sino manong muluwas nato pag-uot sa panahon? Diba? Una-unaon ta na sa makadaghan, mga igsoon. Kung wala tay Diyos sa atong kaugalingon, walay bili ang atong kinabuhi. Ba? Tinuod na dili. Tinuod na siya. Mao bitaw ni siya atong tema karon sumpay. Diba? Kung ato basahon atong nga tema. Sa 30 ang atong igsoon, usa mayon Juan 6:30. Og sila miingon kaniya, nan unsa man ang imong nabuhat nga milagro aron makita namo kini og motuo kami kanimo. Unsa man ang imong gibuhat, ang imong mga ginikanan na nagpangaon sa mana didto sa kamingawan, sumala sa nisulat. Kanila gihatag niya ang tinapay gikan sa langit aron ilang pagakanon. So mao ni siya, no? Kung aton nga isipon mga igsoon. Gisulti na sa atong igsoon ganiha nga nagaingon sila, nagaingon kaniya, ano bala ang imo nga ipakita nga mga ilhanan para magpati kami sa imo siling sa mga tao, no? So kaya ang tao manggod, to see is to believe. Bisan karon, no? Magpati lang ang tao sa Dios kung makita gid nila nga ang milagro dira. Example lang mga igsoon. Para sila sa adunay tao nga balatian, no? Magpati sila sa Ginoo, magpati sila sa imo nga ginapamulong sa pagpahimatuon sa pulong sa Dios. Kung ara nga tao sa diha nga buhaton nimo ang gisugo sa Dios sa ginatawag nga pagtambal, diha mo tuo ang tao kung ina nga tao sa pagbuhat nimo maayo dayon, no? Mao bitaw gisulti sa tuig suon ganiya. Ihambal niya pinaagi sa pulong, basta mga kaliwat gani sa Mateo, basta mga kaliwat gani sa mga bitin. Mangita gina siya sa ginatawag nga mga ilhanan. Di ba? Kumbaga, hindi sila kontento sa mga pulong nga ilang nga nabatian, kag sa mga pulong nga ilang nga nakita, pinaagi sa pagbuhat, hindi pa sila kontento sila, kay gusto ginila pasundayan, no? Hindi pa ba milagro ang inatawag nga pulong sa Dios kay inyong nadunggan? Hindi pa ba milagro ni sa atong kinabuhi karon nga nabatian?